Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach. Mayong gabi kanatong tanan ug Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong gabi sa tanan natong mga higala diri sa Facebook ug ginaot nga andam na sab kamo nga mamati mga igsoon sa atong mensahe ning tagnas kagabion kay kini alang kaninyo ug alang kanamo, alang kanatong tanan. O Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic din sa Cebu, sa akong mga kaubanan sa Cebu may soon. Shabbat Shalom sa tanan. O Shalom alino we alkol Israel ang kalinaw manakanato o sa tibok Israel. O tanang singalaning Shabbat Shalom usab sa tanang mga Hudyog Israelita nga dapat laag sa tibok kalibutan, ilabi na sa mga Hudyog Israelita nato asan nasod sa Israel, mga kaigsunan. Hallelujah. Kain ano'y kulim lasot dabar ni gid haimit ay labian haimit kay wala kita mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. So anita sa atong mubong nga pagpaambit no sa aling taknas kagabhion magsuon ang uluhan sa atong mensahe karon, sigurista ka ba sa imong kaluwasan? Man na ang magsuna, sigurista ka ba sa imong kaluwasan? Ang importante nga sigurista ka kana kung nagtuo ka nga dunay Elohim o nagtuo ka nga dunay kaluwasan. O kung ikaw sincero sa imong simbahan, siguraduha nga ikaw sigurista ka sa kaluwasan na imong giangkon. Aron ka makasiguro nga maluwas ka, siguraduha nga ang imong kinabuhi o ang imong gituohan wala mahisupak sa Biblia. Kay kasagaran karon mang igsuon sa mga magtotoo, ilabi na sa mga Kristiyanos, pagtuoran nila ang nagdako nga luwas sila. Apan dili makita sa resulta o sa mga buhat sa ilang kinabuhi. Pagtuoran nila ang nagdako nga luwas sila, bisan na sayod sila nga ang ilang doktrina nga gituohan sukwahi sa Biblia. O ang ilang gisunod wala sa Biblia. Sama sa pagsunod nila sa Christmas. Kasagaran sa mga Pentecostal, mga born again, mga Baptist, mga Protestante, bisan di na sila Katoliko, pero nagsunod gyapon, nagsaulog gyapon sa Christmas. Dagko pa kayo ang ilang mga Christmas tree, mga igsuon. Bisan wala ka na sa Biblia o iya pagyod sa pagano, ila lang gihapong gisunod. Gisunod sa mga Pentecostal, mga Baptist, mga Protestante o mga born again. Pero di inon tanan kay doon na po yung mga Pentecostal nga akong nailhan na di gyud magsaulog sa Christmas. Ilamin daw ito akong gigikanan nga Pentecostal sa una, gikan ko sa Bible Apostolic, gikan ko sa Apostolic Ministerial Fellowship, mga igsuon, IAM, o niya, gikanta sa PMA, dili sila kasaulog sa Christmas. Ambot lang kakaroon kung nagsaulog na sila Christmas. Pero, ang akong nasudlan nga Pentecostal nga Jesus Miracle Crusade, hilabihan ka makasaulog sa Christmas, mga kaigsunan. Ngani, sulod sa ilang simbahan, dagko kayo og mga Christmas tree. Bisa nga ako mga kaparintihan sa Mindanao, nga mga membro sa Jesus Miracle Crusade, sa ilang mga balay, sa sala, dagko kayo og mga Christmas tree. Pero, nagtuo silang luwas sila. Nagdaom sila nga maluwas sila. Sigurado sa kuno silang luwas sila. Pero dili nimo makita sa ilang mga buhat na luwas sila. Nga naman, pagano gyapon ang ilang gisunod. Sa una, nagwali ko anti-Christmas sa una dito sa Bunok, sa una magsuon. Bago kong preacher sa Tabunok antong panahon na, nagtapik ko og Christmas, unya akong giguba og maayo ang Christmas, akong gidiscourage sa mga kaigsunan bahin sa Christmas, ng paganog ang origin, paganog dili ang mga apostolis. Kay dili tinuod nga ang Misaya na tao, dili tinuod nga ang Kristo na tao sa Disyembre 25. Overnight prayer to, wa ako kahuman sa akong Bible study, magsun sa akong wali. Nganuan,
gisaka ko ni Andy Binyas, si Andy Binyas pa among ordained preacher ato. Iya kong gisaka, gipulihan, gikuhaan kong microphone, kay wa niya gipatiwas akong wali. Kay ma-against kuno sa Manila ang akong wali, kay ang Manila nagsaulog lagi kuno sa Christmas. Ngani katunayan niya na dagko kayo Christmas tree dito sa sulod sa pastoral sa Novaliches, mga kaigsunan, sa Novaliches. Muna nga bawian ko ni Brother Andy Binyas microphone kay na-contradict sa wali sa pagtulunan sa Miracle Crusade ang akong wali, sa practice sa Miracle Crusade ang akong wali. O nakapangutanan sad ko sa ubang mga preacher, nganong gitugot man ni Evangelist Almeida ang Christmas, ingon pa nila, nakasayod mas mahal pastor niya anak nga kanang Christmas, pagano, gina siya, o walay kamaturan na sa Biblia, o dili tinuod nga Disyembre 25 na tao misaya ang Kristo. Nagtuo si mahal pastor kuno niya anak. Pero nakita ni mahal pastor nga anugon kuno ang mga gasa, ang mga gift panahon sa Christmas. Kay ang iya mga membro, panahon sa Christmas mo, doon ay muhatag niyo tag 50 mil nga klase sa relo, mga sapatos nga mahalon, long sleeve barong nga mahalon. So anugon kuno ang mga gasa, napay mo regalog sakyanan iatol og Christmas, mga igsoon. So anugon kuno mga gasa, munang iya na lang kunong gipa si nungtan. Og ang rason nga ihulog na kuno nat nila nga paghigugma kang Kristo. Paghigugma kang Kristo. Muna nga sa ulugon na lang. Pero ang tinudahibalo siya nga dili ka na kamaturan. Pagano ka na. O pagano ang tinubdan ni anang Christmas. So, tungod sa kwarta, iyang gitolerate ang maong doktrina. Tungod sa regalo, iyang gitolerate ang maong pagano nga kapistahan nga Christmas. So, tinuod yun, mga igsoon, kay wa mo ko'y mahimo, preacher man ta dito lagi. Sakay na lang tas panahon. Wa naman tayo mahimo, sakay lang ta, koy-koy lang ko nila, tinuod yun eh. Pag abot sa Disyembre, atag ko kay regalo, among nadawat, gikan sa mga igsunan. Ilabi na mga igsoon nga, sa wanan to si Brother Andy Binyas, si Brother Nilo na nagpuli ang ordained preacher na mo niya. Palangga kami sa mga kaigsunan, grabe ang teamwork na mo, nindot ang among teamwork ng Brother Nilo, Brother Robert, harmony kami, grupuha, mga igsoon, nindot kayo mong teamwork as mga preacher, niya, na-bless ang mga kaigsunan sa among teamwork, kay wagi may lalis, may away, sinabtan niya rin mi. So ang hitabo, kada Disyembre, bungga kayo mi og mga regalo gikan sa mga kaigsunan. Ngani masuya na ubang mga preacher nga kauban ako, mga igsoon, gawas kang brother niya, Brother Robert, dagko po sila regalo, pati ako, dagko kay putos. Ang ako madawat, dagko putos akong regalo. Kada Disyembre, samtang ubang mga preacher, gagmay kayo mga regalo, mga igsoon. Nga, gisakay na lang sa panahon. Wala tayo mahimo dito man ta. Ilalo man ta silang panggoberno, dili kita nagbuot. So di ta maka-voice out sa kamaturan nga ni anak ko. Pero nagpasalamat ko mga igsoon, nagidala ko sa adunay diri sa tibuok nga kamaturan nga mao ang Messianic Nitzarene Torah Community. Mao ang Torah gyud mga igsoon, ang tibuok nga kamaturan gidala ko diri. Nasabtan ako diri ang kamaturan mga kaigsunan. Muna na diri ako lang itug-an ninyo ang kamaturan. Nga kinahanglan sigurista ka sa imong kaluwasan. Kung sigurista ka sa imong kaluwasan, ayaw pagpanganubon sa kwarta o sa bisan unsa pa ang imong siguraduhon mao nga ang imong kinabuhi na tukma ba sa Biblia o ang inyong doktrina nga gisunod tukma ba sa Biblia. Wala ba mag-compromise sa mga pagano nga mga practices tungod lang sa kwarta? Ha? Kasagaran nung gi-compromise na lang nila ang Christmas gumikan sa mga regalo sa mga membro. Mga igsoon, dili ika na mayo. Ngani dire sa amo, bawal mo greet. Di gid mi mo greet og Merry Christmas, Happy New Year sa mga tao. Kung na may mga kailang mo greet na mo, di na mo tubagon. Di na mo baslan mo greet sila. Ngano man, istrikto ang balaan kasulatan o istrikto ang Elohim o hinumdumi ang Elohim nga among gialagaran, Elohim nga abughuan. Ikaw, Kristiyanos ka, nakailawa ka nga lang imong Dios nga imong gituuhan, abughuan sab na siya. Kung abughuan na siya, nganong di man ka mahadlok mo sa ulog sa mga pagganong pagtulunan nga iyang gikaligututan. Kung nakaila ka nga ang imong Elohim nga gisimba, ang imong Dios nga gisimba, abughuan.
Ngano mo compromise man ka sa mga pagano nga mga festival? Ilhanan wa ka kaila sa imong iluhim. Ngano man, imong gi-compromise sa mga paganong teaching. Gisulod sa imong simbahan. Gisulod sa imong pagtulunan. Ngano man, wa ka kaila nga abunghuan ang iluhim nga imong gialagaran. Pero ako, nakaila ko nga ang iluhim nga akong gialagaran, iluhim nga abunghuan. Busa, unsa may iya sa pagano, it's a poira, dili pwede nga i-apply o atong i-practice. Dili pwede nga atong dawaton. So, muna na mga igsoon. Bisan na sayod mo ni makasusubo ba nga palandungon sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, kay bisan na sayod sila nga kana nga mga festival, iya sa pagano, ila lang gihapong gisunod, o samtang ila nang gisunod, nagtuo gihapon sila nga maluwas sila. Ha? Maluwas ka mo? Kung sigurista ka sa imong kaluwasan, siguruha lagi ang imong kinabuhi nga muhaom sa Biblia o ang imong mga doktrina nga gisunod haom sa Biblia. Ingon ana ang taong sigurista. Kung ang mga Mesianic o Orthodox naglumba sa kaluwasan, ang mga Kristiyanos usab naglumba padulong sa ilang kalaglagan. Nga naman, kay wala gayoy Kristiyanos nga nagtuman o nagsunod sa mga sugo o balaod sa Elohim, mga kaigsuonan. Kung sigurista ka sa imong kaluwasan, siguraduha gyud nga ang doktrina nga imong gisunod o gituuhan wala mahisupak sa balaang kasulatan. Siguraduha gyud nga ang nakasulat sa Biblia mao ang imong gi-apply o gituman sa imong kinabuhi. Ha? Og siguraduha gyud nga wala kay gihagpatan diha sa imong Biblia. Pero ganig doon na kay mga bersikulong gibasa pero wa nimo sundag, wa nimo i-apply, magduda ka sa imong kaugalingon kung kanang imong reliyon naabas ka maturan. Anong kining bersikulo ani na mo i-apply? Oh. Example, sa Shabbat, pila ka bersikulo nga tudlo nga ang Shabbat mao ang ilhanang tala siyang katawan ug ipabalaan gid sa Adonai. Ang sugo ganis na pulo ka sugo, Exodus 20 bersikulo 4, remember the Sabbath day. Gisugo kas paghinumdum. Kay kasagaran karon di kalimtan ang Shabbat. Kana pang sa napulo ka sugo, kana pang sugo ang dunay pasiuna nga remember. Maupay gihikling, maupay gipadaklin, maupay gisalikway sa Kristiyanos. Nag-una gani ang pulong remember, kay dili ipasalikway. Remember the Sabbath day. Ang meaning sa remember, ayaw isalikway. Di pa inumduman gani, pero unsay gibuhat sa mga Kristiyanos? Mga gunggong. Di kalimtan. Nabay yun, remember, do not worship any graven images. Nabay yun na. Remember, ha? Anang gingon do, honor thy father and thy mother. Na may gingon na ng remember na kuna? Wala. Remember, thou shalt not kill. Remember, thou shalt not steal. Na ba? Usalang kasubo dia ang gibutan nag-remember ang Sabat, pero maupay gikalimtan sa kadaghanang mga Kristiyanos, mga igsoon nga nagbit-bit og Biblia. Pagkagunggong. Unya, makasiguro kang luwas ka. O, sama sa danang mga pagtulunan. Tumana ang sugog balaod. Na ingon ang Biblia, tumana ang ako mga sugog balaod para mabuhi kang dugay. Unya, igo ka na kamasana, pero ano mo tumana? Sugo ba niya ang isimbahon sa adlawng Domingo? Wala. Yung Domingo man kamusimba, asang napitan, gisugo ka na ang simbahon siya. Kaya ikaw rin nagbuot ng adlaw para sa imong gusto. Muna'y sigurista sa kaluwasan nga ang imong gisunod o gipractice na pagtulunan wala sa Biblia. Sa magingon niya, ayaw mo kaon sa hugaw mga manam, sa mas baboy. Ang ano man i-apply sa inyong simbahan. Ha? Kay dili mo sigurista sa inyong kaluwasan.
Kung sigurista ka, ako laging usbon. Klaruha ang imong doktrina nabas Biblia. O ang imong kinabuhi, nagsunod ba sa gisulti sa Biblia? Di kay imong sigurduha nga wa nimo hagpati ang imong Biblia. Na kung unsay imong magustuhan, moray imong itudlo o moray imong i-apply. O ang wa nimo magastuhin nga mga bersikulo, imong gisalikuan. Ingana ang sigurista, mga igsoon. Kung sigurista ka sa imong kaluwasan, klaruhag maayo ang gisulti sa Biblia kung kinsa gayod ang maluwas o kinsang mga tawhana ang gisaaran ng kaluwasan. Muna'y usas imong hinuktukan. Sigurista makakas imong kaluwasan. Aber, kung sigurista kas imong kaluwasan, ala, klaruhag maayo, kinsa na mga tao diya sa Biblia ang gisaaran nga maluwas. Klaruhag maayo. Naapil ba ang imong reliyon nga gisaaran diya sa Biblia nga maluwas? Unsa may imong reliyon? Pentecostal, Protestante, Baptist, Katoliko, dating daan, may sa imong reliyon. Klaruhan niya, naapil ba ang imong reliyon nga gisaaran sa kaluwasan? Atong klarohon ang balaang kasulatan. Kinsa man gyud ang gisaaran sa kaluwasan diya sa Biblia? Nagisgot ba ang pundok sa mga tao? Yes. Unsay kinsay gisaaran? Mga Israelita ba? Muna'y unang musantok sa imong pangutana. Mga reliyon ba sa mga hintil? Doon na ba'y gisaaran niya na sa kaluwasan? O unsa kaha nga relihiyon na ang gisaaran sa kaluwasan? Gisaaran nga luwason? Romano Katoliko ba? Iglesia ni Cristo ba? Ang dating daan ba? O ang mga Pentecostal ba? O ang mga Baptist ba? O ang mga uban pang mga Protestante niya? Kinsa sa ila ang gisaaran? Imbestigaha og maayo ang Biblia kung ang imong reliyon gisaaran ba sa kaluwasan. Ang uban diya manghambog. O brad, ang among reliyon gisaaran kay ang among reliyon mabasa gyud sa Biblia. Mabasa gyud sa Biblia mo ni panghambog mga igsoon sa dating daan nga ang ila kunong reliyon anaa kuno sa Biblia mabasa sama sa gisulti aning panghambog sa dating daan kay ang ila kunong reliyon member Church of God International. Mga igsoon ang mabasa nato sa English nga Bible, Church of God. Walay member, walay international. Kanang inyo kay naay member og nay international, piki na, dili na mao ang iglesia, ang Church of God nga gisgutan ni Apostol Pablo sa English nga Biblia. Klaro? Church of God. Walay member, walay international. Pero unsay ngalan sa inyong grupo? Dating daan. Member Church of God International. Naas Biblia na? Wala. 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 Church of God na pero kanang member of international wa na maapil. Nya nga inyo mag-apil. Nga inyo man gi-apil. Kay mga toy-toy mo og nagdahom kamo nga kamo na ang kamaturan. Kasagaran gud nila ilabi usa sa Iglesia ni Cristo. Church Iglesia ni Cristo. Nya in English Church of Christ. Mabasa sa Biblia Church of Christ sa English nga Biblia. Sa Binisia Tagalog Iglesia ni Cristo. Mga igsoon ang pangutana sa Hebreo na bay Church of God. Wala Church of God sa Hebreo. Kehela pa Elohim. Mga igsoon Kehelat Elohim. O niya, nabay apostoles na nakahibalong English na word ng Church of God. Di ba si Soriano ra ang nakailaan ng Church of God? Samtang ang mga apostoles wala kailaan ng Church of God ninyo. Kay ang nailhan sa mga apostoles kay Hebreo sila, di kabalog in English, Kehelat Elohim. Karon, kinsa may maghukom na to? Dawaton ka mo, pasundong ka mo ni Apostol Kefa dito sa langit. Mga igsoon nga tanaw wa may ma-register sa langit ang Church of God. Wa may English dis America o diri sa langit.
Wala English din sa libro sa kinabuhi. Ang sao man ang inyong mga igsoon. Puro ra hambog. Nang hambog ra sila sa mga kartula sa ilang simbahan. Nga kana sama raman in town, mga igsoon, sama man lamang sa basyo sa Pepsi. Kanang kartula sa inyong simbahan, sama lamang kana sa basyo sa Pepsi. Basyo, Pepsi, pero ang sulod, soka. Ha? Ingon na mo, Church of God, pero ang sulod, dili. Church of Satan. Church of disobedient. Church of rebellion people. Rebelde ng mga tao. Wala na ang itabo ninyo. Supakan sa balaod. Iglesia sa mga supakan sa subong balaod. Dili iglesia sa Elohim. Dili kihela sa Elohim. Iglesia sa supakan sa subong balaod. Nga kana, mga igsoon, walay kwenta. Ang kartula sa simbahan, walay kwenta. Bisan pag imong ikulintas ang Church of God, nga kartula sa imong liog, wala na'y kwenta. Kay ang pagtuman sa mga sugo o balaod sa Elohim, mao ang importante. Dili ang kartula. Ha? Salmo 119, 155, kanunay na ko ning gibalik-balik, dili maluwas ang dautan. Nga naman, kay wala sila magtuman sa imong mga balaod. Kung nag-iingon sa Salmo, wala mag-ingon ang Salmo nga, dili maluwas ang dautan, kay dili sila sakop sa Romano Katoliko. Dili maluwas ang dautan, kay dili sila membro sa dating daan. Dili maluwas ang dautan, kay dili sila membro sa Iglesia ni Cristo. Ni ana ba? Dili maluwas ang mga dautan kay dili sila membro sa Baptist. Mo ba'y gisulti sa Salmo? Dili maluwas ang dautan kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Baptist ka, born again ka, Pentecostal ka, Katoliko ka, dating daan ka, Iglesia ni Cristo ka, uban pa niya, wa ka magtuman sa balaod, dautan ka at ubangan sa Adonai. Di kuno ka maluwas, matod pa sa Salmo 119, 155. Salmo 119, 118, unsay giingon sa diri. Imong gisalikway ang tanan nga wala magtuman sa imong balaod. Wala ing nasa Biblia nga imong gisalikway ang tanan nga dili Katoliko. Mo na gisulti niya. Imong gisalikway ang tanan nga dili Iglesia ni Cristo. Imong gisalikway ang tanan nga dili dating daan. Mo na gisulti niya. Imong gisalikway ang tanan dili Pentecostal. Ni ana ba ang Biblia? Imong gisalikway ang tanan nga wala magtuman sa imong mga balaod. So disgrasya ang tanang ng hambog sa ilang kartula, ng disgrasya mga Romano Katoliko, disgrasya mga Pentecostal, mga born again, mga Protestante, Baptist, Mormon, Saksi ni Jehovah, Iglesia ni Cristo, dating daan, disgrasya mo kay wa mo magtuman sa iyang sugog balaod, isalikway kuno mo, matod pa sa Salmo 119, 118. Disgrasya ang tanang Pentecostal, muna ngay mong pag inya mo yung sigurista mo sa iyong kaluwasan, asang dapita, na sigurista mo sa iyong kaluwasan, nga ang sugog balaod sa Elohim, inyong isalikway, wa niyo tumana. Kung sigurista kasi imong kalwasan, nan tumana ang sugog balaod sa Elohim. O pag-amping sa imong pagkinabuhi nga walay balaod nga imong supakon o walay balaod nga imong lapason, i-apply nimo ang tanan sa imong kinabuhi. Mo na sigurista sa iyang kalwasan. Pero kamo nga wa magtuman sa sugog balaod, sigurista ba'y tawagan na? Nga, pwede ra mo muhabhab og baboy, kaon ra mo baboy, inom ra mo, hubog-hubog ra mo, tabako ra mo, sugal-sugal ra mo, unya sigurista mo sa kalwasan niya na. Di mo matawag sigurista sa kalwasan. Basta imong supakon o dili nimo tumanon ang sugog balaod, dili ka sigurista sa kalwasan. Kaya kung sigurista ka sa imong kalwasan, imong tumanon ang sugog balaod. Unsay giingon sa Mateo 5:19, bisan kinsa nga magtudlo nini, o magtuman nini o magtudlo nini sa pagbuwat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Kadtong magtudlo sa sugog balaod, magtuman sa sugog balaod, o magtudlo pagyod sa mga tao sa sugog balaod, mahimong dako sa gingharian sa langit. Kung sigurista ka, imo nang buhaton
Pero kung di ka sigurista, so paka ang sugog balaod. Ay, palimbong lang sa imong na ito ko tila nga limbungan ka sa imong na nga ikaw kuno luwas na. Gilimbungan ra ka sa imong na. Ikaw ray naglimbong sa imong na sa imong kaugalingon na nga imong diyon na luwas ka. Sigurado kang luwas nga samtang nagsupak ka sa iyang sugog balaod nga ang sulti sa Salmo 119 imong gisalikway ang tanan nga wala magtuman sa imong mga balaod. Gisalikway ang Pentecostal. Gisalikway mo ang mga Katoliko kay wala magtuman sa sugong balaod. Gisalikway mo ang dating daan kay wala magtuman sa sugong balaod. Gisalikway mo ang mga born again kay wala magtuman sa sugong balaod. Gisalikway mo ang mga Kristiyanos kay wala magtuman sa sugong balaod. Mo na gisulti Salmo 118. Wa ni magagadog reliyon, wa ni magagadog kartula, mga igsoon. Mao na nga dili importante ang kartula. Ang importante mao ang pagtuman sa mga balaod. Ha? Kana nagdebate bahin sa mga kartula, mga bugo kana sa Biblia, mga igsoon. Tanaw ang Iglesia ni Cristo og dating debate bahin sa kartula. Ha? Born again Pentecostal versus dating dan magdebate bahin sa kartula. Unsay ngalan sa inyong simbahan? Amin kaga United Pentecostal Church asa mabasa sa Biblia. Yang imong basa mabasa Church of God. Debate mga bogus Biblia da debate kartula. Samtang ang Salmo klarong nagsulti nga ang tanan nga magduman sa imong balaod imong gisalikway. Disgrasya mong tanan mga debatidor. Ito o maluwas mo kay may laki mong madebate. Oy, 0% mga debatidor, 0% sa kaluwasan. Nga naman, wa mo magtuman sa sugong balaod. Hinugto kayo ba sa Salmo 119, 118? Maluwas ka ba? Samtang gisupak mo ang sugong balaod. Gisalikway. Munang gisalikway tayo ng Kristiyanos. Kaya wa magtuman sa sugong balaod. Mauna, nga ang mga Kristiyanos karon nalimbungan sa mga kartula sa ilang mga simbahan. Gumikan sa kabugo nila sa Biblia. Pero, ang mga doktrina nga ilang gituohan o gisunod mga igsoon, wala sa Biblia. May laki makigdebate, pero ang ilang doktrina, wala sa Biblia. Ha? Mga bugo. Og supak pagyud sila mga igsoon sa mga kasuguan. Og sa mga balaod ni Moises. O sa mga balaod sa Elohim. Supak pagyud sila. Noon ta naamas Biblia, mga igsoon. Ako bang kaya, makaako pas pagbugal-bugal o pagtamay kang Moises o sa mga sugog balaod ni Moises, naunta si Moises, ilan na pamatudan, unsa ang gaong na nag-uban kang Moises. Makahimo ka sila sa nahitabo, sa gibuhat sa mga kamot ni Moises, mga igsoon, sa gihimo sa Elohim, di as kamot ni Moises, makahimo ka mo, na inyong sawayon si Moises, himong tamayon ang sugog balaod ni Moises. Kinsa ka ba? Ha? Di mo gani ayo sa gamay ng sakit sa imong kaugalingon. Sa ato pa, mabunggo sa mga balaod sa Adunay ang ilang mga doktrina, mga igsoon. Mauna nga, imbestigaha o nagmaayo ang imong doktrina nga gisunod kung dili ba kana kasalungat sa Biblia. Aw kana, kung sigurista ka sa imong kaluwasan. Pero kung dili ka sigurista sa imong kaluwasan, ay lang imbestigaha ang imong doktrina. Sige, paturatoy pagsunod sa imong doktrina. Nga wala sa Biblia, ay paturatoy sunod na kung dili ka sigurista sa imong kaluwasan. Pero kung sigurista ka sa imong kaluwasan, imbestigaha ug maayo ang imong doktrina. Naaban ni Biblia itong giwalis, Pastor. Nga na makasigurista sa basta taga-Beria, kabasa mo diyas buha, nga matod pa niya Apostol Pablo, ang mga Beria mas maalam pa kaysa taga-Tesalonika. Kaya nga naman, ang taga-Beria, pag abot sa ilang balay, ilang gisose sa balaang kasulatan, kung ang giwali ba ni Pablo na abalyod sa balaang kasulatan. Munang gitawag silang Pablo, mas maalamon sila. Mas sigurista sila. Nga naunta ka, sigurista ka. Tinuod bang waling Pastor B, inig abot sa balay, search na ko ni May sa Biblia, i-search sa internet na abagyos balang kasulatan. Wa! Pag wa, di, makakonis Pastor, di ni tinuod yung wali. Iyon na ang sigurista. Ha? Iyon na ang sigurista. Tinuod ba nga, Domingo ang adlaw simbahon, Domingo uno ba ng ginubi, atong basahon di, karohon, tinuod ba nga, na isugo diya na simbahon sa adlaw Domingo?
Yan ang sigurista, mga igsoon. Ha? Ipakaon na kuno ang baboy, kay gilimpyuhan namin. Itong basahon din, nabas Biblia, ang gilimpyuhan ang baboy. Huwag may mabasa. Yan ang sigurista, imbestigahon ni mo, susihon ni mo. Sa Biblia, tinuod ba ang giwalis pastor? Di kay, kalawato ni mo dito. Amin, amin, amin. Pag-ingon sa pastor, baboy pakaon na amin. Labi kayo ng lechon. Ang mga dili sigurista, pero nagtuo nga sila luwas. Giilad sila silang una-una. So, ing ania pag-imbestigar, tagaan tamugklo. Ing ania pag-imbestigar, una, nagtuman ka ba sa mga sugo o balaod sa Elohim? Ing ana ang pag-imbestigar sa imong kaugalingon? O wala ba manghagpat lamang og mga bersikulo sa Biblia ang imong relihiyon? Ingon ana ang pag-imbestigar, mga igsoon. Gamita ang imong freedom nga gihatag sa Elohim kanimo. Ang freedom sa pagpili, ang freedom sa pagtuon, ang freedom sa pag-imbestigar. Gamita na kung sigurista ka sa imong kaluwasan. Libre ka sa pag-imbestigar sa Biblia. Mga igsoon, go sa ayaw paggaong sa imong pastor nga mangingilad, pastor nga mga profesional, swindler, haladra, kung ikapulo ang giapas anak nila, mga kaigsunan. Kunya, magpailad ka. Ha? Busa pagmata kung sigurista ka sa imong kaluwasan. Kay kung ang mga pastor mao ang imong pasagdahan, ug mauray imong paminahon, malimbungan kanila, pinaagi sa ilang pagpatuo kanimo nga sila luwas na o kamo luwas na, pero ang tinuod 0% kamo sa kaluwasan. Apan ang Biblia mao'y atong pasultihon kung tinuod ba nga luwas na sila. Tinuod, luwas ba mga Pentecostal, luwas ba mga born again, luwas ba mga Kristiyanos, di atong klarohon. Biblia ang atong pasultihon, ug ang Biblia mao'y atong tuuhan aron dili kita malimbungan, mga igsoon. Unang investigasyon. Kinsa ang katawhan nga gisaaran sa kaluwasan? Naapil ba ang imong reliyon nga gisaaran sa kaluwasan? Wala. Mabasa ba sa Biblia nga dunay katawhan nga gisaaran sa kaluwasan? Yes, mabasa. Atong basahon. Buhat 13:23. Gikan sa kaliwatan ni David, gipili sa Elohim si Yeshua aron sa pagluwas sa katawhan sa Israel. Sumala siyang gisaan. Israel ang gisaaran sa kaluwasan. Maubitaw mga igsoon nga miingon ko nga duhara ang naglumba karon sa kaluwasan. Duharay galumba ang Messianic ra ug ang Orthodox. Kay maura man ni sila ang puros kaliwat sa Israel, mga Hudyo, mga Messianic, mga Hudyo sa ning Orthodox. Maura ni sila ang pulos, mga Hudyo pulos, mga kaliwat sa Israel. Walay labot, mga igsoon, ang mga Kristiyanos, kay wala sila sa ari sa kaluwasan. Ha? Ang mga Messianic, mga Hudyo, ug ang mga Orthodox, mga igsoon, mga Hudyo sad. Ang mga Messianic nagtuman sa Torah, o ang mga Orthodox nagtuman sad sa Torah. Munang galumba ni sila kaluwasan kay puro man nagugunit sa Torah. Puro naggunit sa Torah. Ang Messianic Judaism nagkupot sa Torah, naggunit sa Torah. Ang Orthodox Judaism nagkupot, naggunit sa Torah. Ang kalainan raan nila mao nga ang Messianic nagtuo sa Brit Kadasya. Siyempre, nagtuo sa iyang Misaya na si Yeshua. Samtang ang Orthodox nagsalikway sa Brit Kadasya o nagsalikway sa ilang Misaya na si Yeshua. Nganong ilaunta ng Misaya si Yeshua? Kasi Yeshua Misaya sa mga Hudyo. Siya ang Misaya sa mga Hudyo, mga igsoon. Apan gisalikway siya sa mga Orthodox. Maura na'y kalainan ani nila. Mauna, nga kinira ang naglumba sa kaluwasan kay pulos ni mga Hudyo. Kinira sila ang gisaaran sa kaluwasan. Usbon ko, walay labot ang mga Gentiles, Christians,
kay wala sila sa ari sa kaluwasan. Mga igsoon, sorry kayo nga musulti ko kaninyo sa kamaturan. Wala sila sa ari sa kaluwasan. Ang mga Kristiyanos, Israelita lang, sumala sa itong gibasa kaganina, nagpakamatay si aron sa pagluwas, gipili sa Elohim si Adon Yeshua aron sa pagluwas sa katawhan sa Israel. Dili sa katawhan nga born again, dili sa katawhang Katoliko, dili sa katawhang Pentecostal, dili sa katawhang Baptist. Sorry kayo, musulti ako ninyo ni anak nga kamaturan. Roma 11:25. Mga igsoon, buot kong masayran ninyo ang usa ka tinago nga kamatuoran. Tinago nga kamatuoran. Kamatuoran kini mga igsoon. Aron dili kamo magpakamaalam. Mao kini ang pagkatig-as sa katawhan sa Israel, katig-as sa katawhan sa Hudyo, mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga dili Hudyo. Kinsa ning dili Hudyo? Mga Israelita. Hangtod mahingpit ang gidaghanon sa mga Israelita nga manuol sa Elohim. Kaya ang mga Israelita karon nga napatlaag sa tibuok kalibutan, naghinay-hinay nagpanuol sa Elohim. Sama ka na mo. Diri sa Cebu naabay Messianic sa una, naabay Gatura diri sa Cebu sa unang panahon, naabay Gatura sa Mindanao sa unang panahon, naabay Gatura sa Leyte, sa Negros. Sa Manila wala, karon na ana mga igsoon. Ang mga Israelita karon naghinay-hinay nagpanuol balik sa Elohim, panuol balik sa Torah. Mga kaigsoon, naghinay-hinay na balik sa Torah ang mga Israelita. O inig-abot no sa hingpit nga gidaghanon sa mga Israelita nga mobalik sa Elohim, mobalik sa Torah. Matod pa dayon unsay gingon niya, ug unya maluwas ang tibuok Israel. Kinsa maluwas? Ang tibuok Israel. Dili ang mga pagano nga mga Kristiyanos. Kung si Apostol Pablo Katoliko pa, moingon untas Apostol Pablo, unya maluwas ang tanang Katoliko. Ano unta? Kung si Pablo Pentecostal pa, niingon untas Pablo, unya maluwas ang tanang Pentecostal. Kung si Pablo Baptist pa, niingon untas Pablo, unya maluwas ang tanang Baptist. Pero subo kaayo kay dili kana mo'y gilitok ni Apostol Pablo. Ang iyang gingon og unya maluwas ang tibuok Israel. Mga igsoon, hinumdumi ang Israel nagbalhinay-hinay nagpamalik karon sa Torah. Sa Indonesia doon na mga Messianic. Sa Australia doon na mga Messianic. Sa Japan, sa China, Malaysia, doon na mga Messianic. Naghinahinay na ang mga tao, mga napatlaag ng mga Israelita sa ilang dapit. Kay mga Israelita lamang ang namalik sa Torah karon mga kaigsunan. Magdo na kay dugo ng Israelita. Kung Israelita kag dugo, may posibilidad nga mobalik ka sa Torah. Apan kung dugo ka ni Esau, wa gitsansa nga mobalik ka sa Torah. Muduol ka sa Elohim ug muduol ka sa Torah. Pag dugo ka ni Esau. Israel lamang, mga igsoon. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang manuluwas magagikan sa Sion. Dili di ay magagikan sa US. Dili di ay magagikan sa Davao nga magdala sa ngalan nga Jesus Christ nga gitawag nila og Apollo Kibuloy. Dili gikan sa Davao ang manuluwas mga igsoon, kundi gikan sa Sion. Asang Sion? Sa Jerusalem. Dili sa Davao, dili sa US. Huwag tangon niya ang tanang pagkadautan sa kaliwatan ni Jacob. Ang kaliwatan ra di ay sa Israel ang gisaaran sa Elohim. Nga huwag tangon ang tanan nilang pagkadautan. Kung Israelita ka, apil ka sa saan nga ang imong pagkadautan huwag tangon sa Elohim. Ilhanan nga di nakadautan kay musugod na kag paghigugma sa Torah o mubalik na kagbalik sa Torah. Pero kung dautan pa ka, makigdebate ka sa Torah. Kay musawan man kag baboy. Makigdebate ka sa Torah. Kay daghan naman kag membro. Mahadlok naman kag usbo ni mong Sabado ang simba, mabungkag naman. Manghawaon niya imong mga membro, ilabi nang nagapas kas kwarta. Pero kung
mubalik na kastura, huwag tangon sa Elohim ang imong pagkadautan. Kay mo na niyang saad nga ang kaliwatan sa Israel, ang kaliwatan ra sa Israel, iyang huwag tangon ang ilang pagkadautan. Mahimon silang masinulundon sa Torah, matinumanon sa Torah, masinubtanon sa Torah, mga igsoon. Sa pagyon, Hebrehanon 8:8 ngadtos 12. Apa nakakita ang Elohim o kasaypanan sa iyang katawhan. Kinsa ang iyang katawhan? Ang Israel. Miingon siya, nagsingabot ang mga adlaw, nagingon ng Adonai, nga maghimo ako bagong kasabutan tali sa katawhan sa Israel. Asa siya maghimo bagong kasabutan? Sa katawhan sa Israel. Dili sa mga Kristiyanos. Maghimo ako bagong kasabutan tali sa katawhan sa Israel o sa banay ni Judah. Mga igsoon, kay nagbulag man ning Judah o Israel. So ang banay ni Judah o ang banay sa Israel, dito niya himuon ang iyang kasabutan. Walay saad ang Elohim nga maghimog bagong kasabutan sa mga Kristiyanos. Mga igsoon, wala. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo tali sa ilang mga katigulangan sa adlaw nga giagak ko sila aron mamiya gikan sa yuta sa Ehipto. Wala nila tumana ang kasabutan nga gihimo ko tali kanako o kanila. Busa wala ko sila panumbalinga, miingon ang Adonai. Wala ko sila panumbalinga, miingon ang Adonai. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawhan sa Israel, human ni adtong mga adlaw. Paglabay sa ilang pagkakahigulo, muna yung Pablo kaganyan nga sa pagkakaroon tig-as lang kasing-kasing. Sa Roma 11, tig-apas lang kasing-kasing, pero moabot nga ang mga Israel mo nool na sa Elohim, o niya ang tibok Israel maluwas. So, mo saan ni may tabo? Sa dihan ang Elohim, ang mga Israelita manuol na sa Elohim, mabalik na sila sa Torah, mga igsoon, ang ilang kuan sa una, pagkadautan sa una, ang ilang pagkagahig ulo sa una, mga igsoon, na matod pas versikulo 9, diri sa Hebrehanon 8:9 nga, ang ilang sila sa una, mga masinupakon, mga igsoon, apan karon sa diyang mo balik na sila, ang Elohim maghimo ng bagong kasabutan. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawan sa Israel, human ni adtong mga adlaw sa tupa, human sa ilang pagkamasinupakon, human sa ilang pagkagahig ulo, niya mo balik na sila sa Torah, mga igsoon, maghimo na ang Elohim dayon og bagong kasabutan. Nag-ingon ang Adonai, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga hunahuna o isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Elohim o mahimo sila nga akong katawhan. So ang mga Israelita, pag mubalik na sila sa Torah, mga igsoon, mubalik na sila sa Elohim, ay pa sila ilhon nga katawhan sa Elohim. So, mintras na apaka-Israelita kang dugo, pero na apakas-Baptist, na apakas-born again, na apakas-Pentecostal, pero Israelita day kang dugo, dili pa kaniya katawhan. Kaon pa magagbaboy, busawan pa magagalimango, di pa kaniya katawhan. Pero sa diya mo, biya na ka ng mga butang nga gikontra sa Torah, dili sa Torah, mubalik na ka sa Torah, di na ka musimbas adlaw Domingo, mubalik na ka sa Shabbat, ay hapagka tawagon nga katawhan sa Elohim. Mga igsoon. Muna na, ang Torah, ang balaod, iyan ang ipatik, mga igsoon, sa imong huna-huna. Ibutang niya sa imong huna ang balaod, di na niyo mo nakalimtan. Imo nang gimemorize ang balaod, hibawaan ang balaod. O ang iya pag yung balaod, isulat pa sa imong kasing-kasing, sa tupa, imo nang higugmaon, dili nas papan nga bato, mauni ang bagong kasabutan. Dili kay ang ilang bagong kasabutan, ang pag-interpret sa mga Kristiyanos bagong kasabutan, nga ang Sabado giusab sa Domingo, pagkapulpol, pagkawahinungdan, pagkatambaluslos yun ang mga utok, aning mga pastor nga mga graduate o mga Bible school. Kung sa may gitun-an yung Bible school, wa man mo lamdagi sa Holy Spirit, wa mo lamdagi sa mga Katolis, kaya ang kabakakan may inyong gitun-an, dayag nga ang maestro ninyo sa Bible school, ang Satanas. Ang Satanas may maestro sa mga pastor diha sa Bible School. Kaya ang gitudlo ang kabakakan. Ang pagsupak sa sugong balaod ang gitudlo. Muna na.
isulat ang Torah sa imong kasing-kasing, ibutang sa imong hunahuna ang Torah aron di imo kalimtang imong higugmaon ug ayha ka mahimong katawhan sa Elohim, sa diha nga ibutang na sa Elohim ang iyang mga balaod sa ilang mga hunahuna ug masulat na sa ilang mga kasing-kasing, ayha pa sila nga mahimong katawhan sa Elohim. Mintras Sunday worship ka, mintras gakaon pa ka og baboy ka pag alimango, pasayan, may isda mo himbis, so dili pagkakatawhan sa Elohim. Katawhan kag Satanas ko na ron. Agwantala sa, dawatala sa, ang katawhan pa kang Satanas. Dawatala ko ng kamaturan. Ha? Katawhan pa kang Satanas. 11. Og dili kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isig kalumulupyo o magsulti sa ilang isig kalungsuranon, ilha ang Adonai, kay makaila silang tanan kanako, matud pa sa Adonai. Gikan sa labing ubos hangtod sa labing halangdon kanila. Sa ato pa mag-isuon, dili na kinahanglan nga kompyuton pa nimo. Kompyuton pa ninyo ang ngalan. Di na kailangan kompyuton ninyo ang ngalan. Kung unsaong paglitok, ang yudhiwauhi, muna nga naglumba ang mga buang, compute sa galan, ang yudhiwauhi, ang YHWH. Tungod silang kabuang, naglain-lain ang ilang mga computation. Na inigawas Yahweh, inigawas Yahuwah, inigawas Yehuwah, Yehuweh, Yehovah. Nagawas Yahweh, Yahawa, astilan. Nanggawas ang mga lain-lain nga paglitok, gumikan sa pag-compute nila anang ngalana. Pero unsay gisulti sa Hebrehanon 8:11, dili na kinahanglan. Natudluan pa nimo yung sigataw, ani ang paglitok. Mauni ang computation sa kalano, mauni Yahweh lagi. Dili na ikinahanglan na. Ganuman. Ibot, kita nga, ang Adonai, matud pa. Kay ang matag usa makaila na. Makaila na silang tanan kanako. Di na kami nga ilha ang Ginoo, ilha ang Adonai. Mauni ngalan sa Adonai, di na kinahanglan kay silang tanan makaila na kanako. Munang palpak ang tanan ninyong computation. Muna nga mga Hudyo, Messianic mga Hudyo o ang mga Orthodox, di yun mulitok ang mga ngalan nga inyong gilitok. Yahweh, Yahuweh, Yahuwah, Yiwa. Unsa pa diya? Yahawa sa Yahawa. Unsa pa diya? Yahuwah. Sus, wagi Hudyo nga Messianic ug Hudyo Orthodox mulitok ana. Kay puro na palpak, puro na way kwinta, way pulos. Basa nga gud ninyo nga propesya gud. Naani mabasa po nato sa Jeremias 31, versikulo 34, to na ito mabasa. So, 12. Pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan ug dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Unsay saad sa Adonai, Israel lang nga katawhan ang gisaaran nga pasayloon ang ilang mga sala. Israel lang ang gisaaran nga pasayloon ang ilang sala. Mauna ang katawhan nga gisaaran nga luwason ug mauna ang katawhan nga gisaaran nga pasayloon ang sala. Nganong adto man ka magpasakop sa dili Israel? Nganong adto man ka pasakop sa mga Amerikano? Nganong adto man ka magpasakop Pentecostal? Nga di man na Israel. Wa man sa ari nga pasayloon ilang sala. No. Karon nga ato nang nasuta ang Biblia nga ang katawhan nga kanunay gihisgutan sa Biblia nga iyang luwason ug iyang pasayloon mao ra gyud ang Israel. Nganong magpabilin pa man ka diha sa imong relihiyon nga walay kasiguruhan sa kaluwasan? Tungod ba kay nanginabuhi ka diya sa imong reliyon? Akong ikaloy-an, mga workers Miracle Crusade, luoy kayo, di makagawas. Kay nagsalig ang ilang panginabuhi, labi nagdagdag anak. Worker, 9 kabuk anak, 7 kabuk anak, 5 kabuk anak. Nya worker kas Miracle, na ka nagsalig sa imong pagkaon, blessing nimo kada Domingo, Bernes, Miyerkules, mura imong saligan yung mugawas ka kay trabaho kung sa pagkaon sa mga anak. Agwanta na lang. Bahalag mali ang teaching, bahalag dili maluwas, basta maluwas lang ang tiyan. Kanya, siguro mo sa kaluwasan? Kung sigurista ka, parehan ako, pagbiyan ako sa Miracle Crusade, wagig ko'y dalang kwarta. Kay wako pabalonis Miracle, o puhunan. Napa sila igugma, Brad Gidson, gawas na ikaw, sige. Dugay makapila ka to, servisyo, dinis Miracle, siyam ka to, day kang pritsero, sige. May pabalo na mo nimo para puhunan sa imong negosyo, sa imong panginabuhing ordinaryo Christians.
Oh, Brad Gideon, 50 mil. Lapunan na negosyo. Pagtukod negosyo, hindi ka maglisod niya. Anhil lang yapon simba, migo lang yapon ta. Ano ta? Gugma. Pero paghawa na akong igsoon, bisag piso, ako may gipadala, may gipabalon. Kung sige pabalon nila nako, tonglo, panghimaraot, magkamangkas kalisod, Brad Gideon. Kampon kang satanas, Brad Gideon. Muna mga gipadala nila sa ako, tonglo, panghimaraot. Pero sa akong pagserbisyo, wagi ko padagig puhunan, aron unta nga adto lang yapon ko musimba nila. Pero bintaharasan, mga igsoon kay kabuton sa adunay magkagawas ko diya. Kay nga naman, naday si plano nga dadon ko sa tibuok nga kamaturan. Salamat sa adunay, sa mga panghitabo. Salamat sa adunay sa mga panghitabo. Mga stepping stone to sa adunay, aron makaplagan nako ang tibuok nga kamaturan. Unsa gingon re? Nganong magpabilin pa man mo diha sa inyong mga reliyon nga wala may kasiguruhan sa kaluwasan? Nganong wala may kasiguruhan sa kaluwasan? Unang rason, kanang inyong reliyon tinukod ra sa inyong mga founder nga mga hintil, kiman ina. Si Kibulo rin nagtukod na ng Kingdom of Jesus Christ ninyo. Si Eddie Villanueva rin nagtukod na ng GIL. Si Eli Soriano rin nagtukod ang inyong member Church of God International, ang dating daan. Muna ang wala mo'y kasiguruhan, wala mo'y labot sa kaluwasan, o di yun mo. Wala mo'y labot sa kasiguruhan sa kaluwasan. Nga naman, hintil ra ang inyong mga founder. Ikaduha, ang mga doktrina ni anak wala sa Biblia. Nga nagtudlo pa nga wala na'y mga balaod, walay Torah. Ikatulo, kana mga igsoon, mga negosyo lamang sa mga pastor, kanang inyong relihiyon. Negosyo lamang kana sa mga pastor. Ikaupat, Jesus Christ pa nga ngalan ang giwali, walay kaluwasan ni anak. Munang wa din mo'y kasiguruhan, wa mo maapil sa kasiguruhan ang inyong mga reliyon. Nanong magpabilin pa man mo ni anang inyong reliyon nga walay kasiguruhan sa kaluwasan? Unsa pa mga rason nga walay kasiguruhan sa kaluwasan? Nga naman, nga walay kasiguruhan? Kay una, kanang inyong reliyon, tinukod na sa inyong founder nga mga Pinoy o mga founder nga mga hintil. Ikaduha, nagdoktrina kamo nga wala sa Biblia. O nagtudlo pagid mo nga ang mga balaod wala na, o ang Torah wala na. Ikatulo, negosyo lamang kanang inyong reliyon sa inyong mga pastor. Ikaupat, Jesus Christ pangangalan ang giwali. Ikalima, wala magsunod sa Syabat ang inyong reliyon. Ikaunom, mga hugawan, mga damak kamo, mga igsuon kanang inyong reliyon, mga damak, busawan o baboy. Busa ang Biblia maoy atong tuuhan kung kinsa ang gisaaran sa kaluwasan o kinsa ang iyang luwason. Muna'y atong tuuhan may igsuon. Mateo Kapitulo 10, versikulo 5, gipadala ni Adonai Yeshua ang napulog duha ka apostoles, ang 12 ka apostoles uban ni ining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo. Kiman iha? Mateo 10:5, ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo o sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtoa hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Timan iniha mga igsoon ang Adonai Yeshua mismo maoy nagsugo nga adtoa hinuon ninyo ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. O ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo. Sa ato pa walay labot sa misyon sa mga apostoles ang mga dili Israelita. Klaro, walay labot sa misyon sa mga apostoles ang dili Israelita. Ang gipangita karon sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan mao lamang ang Israelita. Ang pagkaylap karon sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan mao lamang ang Israelita. Og salamat sa Adonai nga usa ako sa mga dugong Israelita ug usa ako sa nakaplagan o nakitaan sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua nga mikaylap dire sa Cebu. Salamat sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua ug salamat sa Torah mga igsoon nga ako iyang nakitaan o nahibalik sa pagtulunan diha sa balaang kasulatan. Walay labot sa misyon sa mga apostoles ang dili Israelita.
Manang kami wa mi pakialam kung wa di kay Israel ka, wa mi pakialam nimo. Mauna nga ayaw ilara ang imong kaugalingon sa imong opinyon o sa imong hunahuna nga maluwas ka bisan kung Kristiyanos ka o wala ka masumpay sa ulibo nga kahoy. Tuog yapon kang luwas ka, giilad na imong kaugalingon. Wa ka masumpay sa ulibo nga kahoy, unya maluwas ka, nangilad ka sa imong kaugalingon. Ha? Kaloy in taon ang imong kalag, senyor. Ha? Senyora. Senyor, senyora. Kaloy ang imong kalag. Siguraduha ang imong kaluwasan. Pinaagi sa pagkuyog sa mga Hudyo. Kanang simple kayong gihatag sa Hudyo nga ang hintil maluwas, kuyog sa Hudyo. Uban sa Hudyo, samas gibuhat ni Ruth, ni kuyog siya kang Naomi, nga usa ka Hudyo. Timan nga walay mabasa sa Biblia nga ang mga Kristiyanos maluwas. Kung di ka mo kuyog sa Hudyo, di ka yun maluwas. Ang gisaaran lamang sa kaluwasan, maura ang mga Hudyo. Timan ina mga igsoon. Matthew 15:21 ngadtos 28. Onya mibiya si Yeshua ni adtong dapita og miadtos kayutaan duol sa mangyuta sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita. Ang miduol kaniya og nagpakiluoy, adunay anak ni David, kaloy in taon ako. Sa Hebreo pa, Rakim alay Adoni bin David. Ha? Ang akong anak nga babae giwaan og nagantos pag-ayo. Apan wala mo tubag si Yeshua. Gisnaban siya. Miduol lang iya mga tinun-an kaniya og miingon. Papahuwaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kayo. Ha? Papahuwaa na kananon di na Israelita. Di na Israelita dugo, papahuwaa na wa na labot sa atong misyon. Di ba? Klaro kayo. O labot sa misyon na. Papahuwaa. O, kalag man na. O, papahuwaa kay dili na Israelita. Di ba? Masabtan na nato ang J5 na Israelita lang, mga karniro sa Israel lang na nangawala kung magipapangita. Ato pa, mga dugong Israelita lang ang ipangita. Gipapahawa ang babae. Papahawa, matod pa sa mga apostoles. Unya mitubag si Yeshua. Ngadtos babae, ingon pa niya. Gipadala ako ngadto lamang sa nangawalang karniro sa nasod sa Israel. Klaro nga walay labot sa misyon ni Adonai Yeshua ang mga hintil mauni sakit nga kamaturan mga igsoon. Sakit nga kamaturan, walay labot sa misyon ni Adonai Yeshua ang mga hintil. Kung dili ka Israelita dugo, wa di kay labot sa misyon ni Adonai Yeshua. 25. Apan miduol ang babae ug miluhod sa tubangan ni Yeshua. Adonai tabangi in taon ako. Sa Hebreo pa, Adonai azurli. Miingon siya. Si Yeshua mitubag, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ha? Lo na elakakat et halike Michel habanim wilisrok oto laklabim. Ang babae mitubag, tinuod ka na Adonai, apan bisan gani ang mga ero makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa ilang agalo. Og si Yeshua mitubag kaniya, babae, pagkadako sa imong pagsalin, matuman ang imong gipangayo. Wa maingon nga kaluwasan. Ang gipangayo ra niya matuman. Pero kaluwasan apil ba? Di lagi. Matuman kung sa iyang gipangayo, maayo lang ang iyang anak. Og ni adto gayong dayong gutloa na ayo ang iyang anak. Oh, gihatag ang iyang gipangayo. Tungod siyang gipakita ang pagtuo. Pero kaluwasan apil ba? Wa. Ang Adonai yun mismo mo'y nag-ingon nga ang mga hintil walay labot sa iyang misyon. Mga igsoon. Ang Adonai Giyod mismo ang nihingalan sa hintil nga mga ero. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga ero. Ginganlan niya ero ang hintil. Tinuod ka na Adonai. Apan bisan gani ang mga ero giangkon sa babae nga ero sila. Makakaon man sa mga mumho nga mahulog sa lamisa sila ang galon. Unsa daw ang para sa mga ero? Mumho mga igsoon. Mao ni sakit kaayo nga kamaturan. Busa kamo diha nga mga hintil nga mga reliyon, makakaon kuno mo
sa matagak nga mumho sa mga Hudyo. Sa ato pa mumho ra gyud di ay sa mga Hudyo ang inyong gusto. Kung di mo magpasakop sa Hudyo, aw gusto gyud ay ninyong mumho lang gyud. Na pagtulunan sa Hudyo ang inyong sundon. Apan kung gusto ka sa tibuok nga kamatuoran o sa tibuok gayud nga tinapay, tibuok yun nga pan, dili mumho, magpasakop ka sa mga Hudyo. Musumpay ka sa mga Hudyo, sumala sa giingon sa Roma 11:17-18. Basahan na. Roma 11:17-18. Idugtong ka sa olibo nga kahoy nga moong mga Hudyo. Maunay hinuktokin ninyong mga hintil nga mga Kristiyanos. Aron di mo magmantenir sa mumho, magpasakop ka sa mga Hudyo, musumpay ka sa mga Hudyo. Nganong kinahanglan kita nga muuban sa mga Hudyo? Nganong kinahanglan nga muuban ta sa Hudyo, mukuyog ta sa Hudyo, musumpay ta sa Hudyo? Una, silang mga Hudyo giubanan sa Elohim. Asa mabasa? Zacarias 8:23. Niadtong mga dawa, napulo ka tawo nga gikan sa nagkalilaing nasod, ang mugunit sa sapot sa usa ka Hudyo. Og muingon, pauban na kami, kay nasayod kami, nga ang Elohim nag-uban kanimo. Klaro! Kinsay giubanan sa Elohim? Ang mga Hudyo. Muuban ta sa Hudyo, kay sila ang giubanan sa Elohim. Ikaduha, kay ila sa mga Hudyo ang kaluwasan. Muna mo kuyog ta sa Hudyo. Musumpay ta sa Hudyo, aron maapil ta sa kaluwasan. Juan 4:22. Kamong mga Samarianhon. Juan 4:22 Kamong mga Samarianhon, wala makaila sa inyong gisimba, apan kami nga mga Hudyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Kaming mga Hudyo, ang mga Hudyo nakaila sa ilang gisimba, manamukuyog ta. Si Adonai Yeshua mismo ninyo nga ang mga Hudyo nakaila sa ilang gisimba. Ang pautanan ako ninyo, mga secret namer, kanang Yahweh na ilhan man na Hudyo? Wala. Kanang Yahuwah, Yehovah. Unsa pa diya? Yehovah. Yahweh, nailhan ba na Hudyo? Wala. Munang ay magpataka og imbento galan, compute og galan aron inyong simbahon. Adto ka Hudyo mo repair, adto ka Hudyo mo sunod, kay ang Hudyo nakaila sa ilang gisimba. Muna ako, anak ko sa Hudyo mo sunod. Kaya gitawag sa Hudyo ang Yudhoy, Hashem ra ilang tawag, Adonai rin tawag. Sunod ko nila. Nga naman, nakaila sila sa ilang gisimba. Matod pas ni Adonai Yeshua, Juan 4:22, ang mga Hudyo nakaila sa ilang gisimba. Muna mo kuyog ta sa Hudyo. Ayaw kuyog sa Amerikano. Adto kang kuyog luway, ang nailhan Yahuwah. Maadto ka kuyog sa kauban niya ka ng Don Esposito, ang nailhan Yahweh. As kang buanga. Maadto ka mo kuyog ka ng uban, nailhan Yahweh. Yehovah, ay kuyog na. Adto kuyog sa Hudyo, mga igsoon, kay sila'y nakaila sa ilang gisimba. Matod pa niya, kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Sa King James, the salvation is of the Jews. Ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Muna'y rason nga mukuyog ta sa mga Hudyo, aron ta maapil sa kaluwasan. Ikatulo, sa mga Hudyo gipiyal ang pulong sa Elohim. Roma 3:1 ug 2. Nakabintaha ba ang mga Hudyo sa mga dili Hudyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Daghan. Una sa tanan, gipiyal sa Elohim ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudyo. Ano mo kuyog sa Hudyo kay sila gipilan sa mensahe? Ayaw kuyog sa Amerikano kay wala piyali. Ano adto mo kang kuyog Don Esposito wala piyali? Nga adto ka mo kuyog liway wala piyali. Adto ta mo kuyog sa Hudyo kay ang Hudyo mo'y gipyalan sa mensahe, mo'y gipyalan sa pulong. Ayaw kuyog ng wapyali. Mo kuyog ka ng wapyali Yahweh. Ang Hudyo sila'y caretaker, sila ang na Yahweh. Pag-abli sa kaluwasan. Mo kuyog ka ng wala dili caretaker, wala Yahweh kuptan. Makasulod ka ka. Ha? Bisa pag amigo nimo ang tag-iya sa balay. Unya gusto ka mo tan-aw sa balay kay imong paliton. Unya di ka mo agi caretaker, makasulod ka ba? Kung ang tag-iya sa balay tuas Amerika, ang balay gibilin sa iyang piyado, piniyalan, caretaker gibilin, ang Yahweh tos caretaker. Unya kay suod kay mos amigo,
amigo kayo nimo ang tag-iya sa mga balay niya, gusto ka mo shortcut, mo cut sa kural, pusilon ka sa caretaker. Kinahanglan ka mo saludos caretaker, muagi ka sa caretaker. Muna nga ang caretaker nga gipialan sa Adonai sa iyang mensahe, sa iyang pulong ang Hudyo. Muna mukuyog ka sa mga Hudyo. Mukuyog ta sa Hudyo kay sila gipialan sa mensahe. Dili ang mga Amerikano. Mukuyog ba sa Amerikano? Wa man na piyali. O trompo na silang nangita og ilang kaugalingong mga yawi o susi. Aron mosulod kuno sa kaluwasan. Wa na piyali. Kita nimo mga igsoon, daghan ang rason ngano nga kinahanglan kita nga mosumpay uban sa mga Hudyo. Di ba? Kita na nimo. Ikaupat nga rason, ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Roma 9:4. Kay sila mga Israelita man, sila mga anak sa Elohim, o gipaambit sa iyang himaya, o naghimo siyang makasabutan uban kanila, o gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba, o nakadawat sila sa mga saad sa Elohim. Klaro, ilas sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Dili ilas born again, dili sa Pentecostal, dili sa Katoliko ang matuod nga pagsimba, kundi ilas sa mga Hudyo. Muna mukuyog ta sa Hudyo. Musumpay ta sa Hudyo, o musunod ta sa ilang pagsimba. Muuban ta sa pagsimba sa mga Hudyo, kay ila ang matuod nga pagsimba. Busa, ayaw paghimo-himog imong simba niya. Domingo, di na matuod nga pagsimba. Di na matuod na pagsimba ang Domingo. Mga overnight prayer, di na tinuod na pagsimba. Merkules service, di na tinuod na pagsimba. Ila lang sa Hudyo ang matuod na pagsimba. Basahay mong Biblia. Kung di ka kasabutan ng bersikulo, ipakong imong Biblia sa iyong ulo. Aron ka mahigmata. Kaya basin grabe ni yung kahubog ni mo, mga igsoon sa mga bakak na doktrina sa iyong reliyon. Hala, mabasahan ni mong 9:4. Nyugwa ka kasabutan na halay, pakong ng Biblia sa iyong ulo. Basig, matay og ra imong utok ug mabuksan ra ang imong salbutan ug makasabot na kas kamatuoran. Ingana mo ka pulpul. Basa mo ng bersikulo wa mo kasabot. Ikalima, nga rason nga mukuyog ta sa Hudyo, sila ang gipakamatyan ni Yeshua aron matigom ang nagkatibulaag. Ang mga Hudyo mo gipakamatyan, dili ang mga Hintil. Juan 11:50. Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara katawang mamatay alang sa katawhan kaysa malaglag ang tibok nga nasod? Gisulti niya kini sa iyang kaugalingong o gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundili ingon nga pangulong pare ko hingadol ni adtong tuiga nagtagna siya nga si Yeshua kinahanglan nga mamatay alang sa mga Hudyo. Nagtagna siya nga si Adonai Yeshua kinahanglan nga mamatay alang sa mga Hudyo. Dili alang sa mga Hintil. Dili alang sa mga Hintil, alang sa mga Hudyo. O dili lamang alang kanila ra, kundi aron pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag ng mga anak sa Elohim. Nga naman, ang Israelita nagkatibulaag na sa tibok kalibutan. O maunay tuyo sa pagpakamatay ni Adonai Yeshua aron ang nagkatibulaag nga 10 lost tribes o 12 lost tribes sa Israel. Matigom pag-usap. Mahiusa, magkahiusa kantong nagkatibulaag diha sa kang Adonai Yeshua o diha sa Torah. So ang iyang kamatayon alang lang di ay sa mga Hudyo o ang tumong sa iyang kamatayon mao di ay ang pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag nga mga Israelita sa tibuok kalibutan. Dili di ay ang pagluwas sa mga Hintil nga mga Kristiyanos, kundi sa mga Israelita di ay nga nagkatibulaag diha sa nagkalanlaing mga sikta sa tinuuhan sa mga Kristiyanos. Dalaygon ang Adonai. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Kai, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matif Gideon Silva. Magaingon kanyong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman ini hangtod sa sunod nga higayon. Shabbat Shalom kanatong tanan mga igsoon. O happy kanuka ikaunom nga adlaw o gabi sa kanuka.
Happy sa ikaunom nga adlaw, malipayon nga pagsaulog sa ikaunom nga adlaw di ay sa kanuka mga igsoon. So dalaygon kayo nga Adonai, Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang naganis sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. Maayong gabi.